ayaw lagi dola ng bula. Unsay kisaw mga siyaw, kumusta ato mga kasing-kasing diha? May nam sa tagkapiha kay ang among kundraon niya kay mga batanon man. So mga siyaw, ingana naman dyan na basta may edad na ta. Mga 29 naman ta kapingod niya. Kailangan dyan ta mo inom dyan tag pampapower, pampagana para kondisyon ta mo dagan-dagan unya. So karon mga siyaw, lilipad ang ating team papuntang Naga. So mga siyaw, grabe ang panahon dire sa Cebu kay ganiha init kay tanan niya karon. Grabe uwan kayo dire ko niagi sa SRP. Nagpahinay-hinay lang kog dagan kay kabaw na mo. Kusog kay uwan, pahinay-hinay na lang tagdagan kay tungod kusog jud kayo ang uwan diri sa syudad. Madungog man siguro ninyo ang uwan, no? So mga siyaw, bahalag maleta sa duwag basketball basta safe lang tanga mo abot sa Naga. And shout out tayo sa akong videographer Kirvin Mosquida. Asa naman ka bro? Busy naman kay ka sa imong pagka-artista. Di na amang ka managad na kuy. Mingaw na baya kay kus imong mga fancy shots baya kanang pina Kirvin Mosquida fancy shots. So mga siyaw, mo update lang ko niya. Kita mo na mga siyaw, puwa kay stanan murag piskat. Maungot tagamay dire sa Minglanilla kay despedida man daw siya. Despedida. Despera silang piyesta. So bali, mo na maungot ta dire gamay. So mo to mga siyaw, ibalik na sa ang kakusog sa uwan o nag-ilis na lang ko daan kay klaro kayo. Late na kay kustanan. Hasta po si Janjan Auditor, late na po. Tuwa pa seaside. So mga siyaw, abot na ta diri sa Lutak Naga o gihuwat man ako ang akong ubang mga kauban. While maghuwat ta, mag-ilis na lang ta. So karon mga siyaw, wala pa'y nagsugod ang duwa na natay best player. Unsa imong ikasulti sa imong duwa karon, unsa imong nga preparado? Kani guman duwa ni kaon na mo. Okay. Sidok. Number 19, Ronald Heraldino. Number 20, Whitney Salagara. Number 1, Joshua Town. Number 11, Keith Julian. Number 16, the Chinese assassin, Jackie Wong. The bulldozer, number 6, James Finale. Number 1, Ray fucking Paco Geraltan. Mr. Sniper number 77, Theodore Zafra. The Kyrie Irving of Minglanilla, number 24, Tony 17, Pablo Cañada. Number 28, the LeBron James of Dallas, Patrick Alva. Number 74, Tatak Bahon, Carlos Tabaquero. Number 21, Aseñas. And number 13 from Tacatex, Romagiga. Let's go. Hoy, apelido ta sa plan. Matig no. Coach. Derek Rose ng Minglanilla. Sa kuya, uy, Makmak Cardona, Davao. Makmak Cardona Ng Davao. na Captain Hook. The Captain Hook ng Davao, Makmak Cardona.
Okay na, direct. Balitang Lisngag Sports Update. Manampusong kadaugan sa Who's Your Daddy team pinanguluhan ni Brian Heruela batok sa San Fernando Bupalos. Nakasinati og lubong nga score ang kupunan ni Brian Heruela sa first half pero pag second half nakagukod kani. Og kanay mga player akong ihisgot mao ni nakaambag og paggukod sa lubong nga score batok sa San Fernando Bupalos. Best player of the game Janjan Auditor 1,000 points, 0 assist. Best comedy of the game, Brian Heruela nakahatag og 1,000 smiles sa mga audiences. The fighter player of the game, Zach Wang, 1,000 rebounds, 0 assist. Best 3-point shooter of the game, Carlos Tabaquero, siya ang nakapagukod. Straight iyang 3 points, 1,000 iyang 3 points pero 0 assist. Best vocal player of the game, Noy Paking, 5 3-point attempts. Boy, shot. May pag-itagay na lang kay Shot Permi. Piyungan pa. Best cooking player of the game, Michael Bukaw, 1,000 cooking, 0 assist. Best Prince Charming of the game, Loey Lakno, 1,000 ang basta 0 assist. Best LeBron James player of the game, Jonah Patrick Abela, 1,000 teardrops, 0 assist. Og mao to atong balitang Lisngag Sports Update. Og before na ako tapuson akong vlog, akong i-shoutout akong kinaidolan nga varsity sa una, the smartest point guard of the world, Erben Leo Espinosa, og shoutout po sa iyang mga alipores. Shoutout sa former MVP John Pega, the best teammate of Erben Espinosa, og shoutout sa former rookie MVP nga si Zaini Zar. Sige lang na sila kinukingay sa comment section ako ba. Og shoutout sa gitag ni Erben Leo Espinosa si Sile Ponseca. Kakigunsa nimo akong maestra sa una pag high school si Ma'am Ponseca. So mga to mga siyaw, dire lang kutob akong vlog. Daghang salamat sa pagtan-aw. Till next time. Siya!